Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Dakong sayop ka ng imong gibuhat, Ma'am Julia. Otro ka pa? Kung naluoy ka sa manyakis. Hala, layas! Layas, Helena! Oh, nga nung misiga man ka ng imong mga mata, lakaw na! Aron makapangita dayon ko og ipoli nimo. Og kamong ubang katabang, gusto na mong manglayas? Layas ang dili makauyon sa akong pagpadagan dinhi sa bay. Dili man na, boy. Wala na. Layas na lang, oy. Okay. Mananghid ko ni Sir Alejandro nga, gipalayas na ko nimo, ma'am. Sige, pahaba sa masakiton. Hala, kamong gusto pang mo trabaho. Balik na mo sa inyong trabaho. Mama, sunda to si Helena, oy. Basi kung siyang ipanulti ni Papa, mura na ba't ganahan niya si Papa Alejandro? O, unsa? Nagtuot tingali sila nga nahangol ko ining trabaho nako dinhi. Malayas gyud ka? Gipalayas ako ni Madam. Unsa pa may ako mahimo? Ayaw paglayas. Nagkinahanglan nimo si Sir Alejandro. Oh, pero Kisa may nagdawat nimo dinhi. kuan si Sir Alejandro. Kun mauna. Si Sir Alejandro lang ang makapapahawa nimo ining baya. Pero lisod nang mamugos ko sa akong serbisyo. Kawas pa. Di ko ganahan nga magpaduol ni Ma'am Shane. Praning naginambayhan na. Pero lando na kinahanglan nimo si Sir Alejandro. Helena, Siya ang labing importanteng tao ining baya. Tungod kay siya ang tinuod na Aldemir. Helena. Lando. Nahibaw na ko sa tinuod na kolor ni Ma'am Julia. Usa sila kaalimatok, Lando. Helena. Unsay? Magsulti lang unya ta. Kung ganahan ka mo biya, pwede ka mulakaw. Pero, kung babalikon ka ni Ma'am Julia, balik in town. Nagkinahanglan ko ni mo, Lando. Ha? Dunay mga anomalya ining baya. Kana ang nasiguro ko o makaluluoy si Sir Alejandro kung ato siyang biyaan. Natuog pa si Alejandro. Ogwa ang ritubadang nurse. Nga na naglilit naman ka na, Ma'am Julia. Panuhay ka! May dakang regalo, ma'am? Huh? Gika na sa Cebu o sa Palawan? Hoy! Ayaw ka bala ka, Ma'am Julia. Tuwa ka sa Palawan. Mao na akong gireport ni Sir Alejandro kanina. Oh. Excuse na, ma'am, ha? Paimnon pa na akong tambal si Sir Alejandro. Unsa man tong iyang sinultihan? Mura magugdo na'y ipasabot? Uwa na mo padayon og sod si Ma'am Julia. Murag na hadyok. Sir? Hello, sir. Maayo kay ni mata ka. May tabal kang imnon karong orasa. Salamat. Ni ana ba ang akong asawa? Maupagi mag-abot, sir. Oh, hello, sweetheart. Kumusta ka naman? Ni ako'y dang regalo para ni mo, sweetheart. Gikan sa Palawan.
Salamat. Maayo kay niya ka na. Oh, nga naman. May tuyo ka na ako. Gusto ko nga ihatag mo kang Helena ang iyawi sa servants' quarter sa Kakahuyan. Unsa? O ganong ako maning ihatag ni Helena? Imo siyang nurse. Gawas pa. Nananghid na siya nako nga dili na siya magdugay din eh. Dili ba, Helena? Kon, kinahanglanon pa ni Sir Alejandro akong serbisyo, madam. Andam ko magpapiling mo at iman niya hangtod nga makalakaw siya pagbalik. Oh, Dili siya mo pahawa dinhi. Julia, si Helena na ang akong regular nurse. Alejandro! Pero Alejandro, Mauna ka na ang akong desisyon. Si Helena na ang akong regular nga nurse. Ug ihatag na niya ang yawi sabay sa mga katabang. sunod na ako, Helena. Sir, ako na sundan si Ma'am Julia. Hain man is Ma'am Julia. Dali, dili. Unsa may imong plano? Ha? Plano? O, amo ko'y plano gawas sa pag-atiman si Mong Bana. Og nga nung may desisyon ka man, nga baka kan si Alejandro kunhain ko. Dili lang ko gusto nga mag-uulang akong pasyente, ma'am. Gusto ko mamaayo gid si Sir Alejandro. Mo nga dili ko gusto nga mas stress siya nga maghuna-huna nang imong pananghid at tukas Palawan unya di ay. Tuwa ka sa Cebu. Gano'n mo di ako mulupad ko sa Cebu. Unsay problema ni mo ni Ana? Ha? May problema, ana, ma'am. Dili lang lagi ko gusto nga maglibog si Sir Alejandro. Kung nga nung tuwa ka sa Cebu. Nga Palawan naman imong gipananghid niya. Igo talagang gitabangan, ma'am. Layas ha? Sorry kayo, ma'am, ha? Pero, nagkinahanglan kong trabaho karon, ma'am. Gawas pa, makatabang ko nimo. Sa pagtago sa mong sekreto. Unsay sikreto? May nakita ko, ma'am. Dili lang ko masulti kun unsa. Pero, ako rin yung taguan. Kay dili ko gusto nga ma-stress si Sir Alejandro. Unsay imong nakita? Wa ko'y sa ini, ma'am, ha? Nakita ta mo si Sir Franco. Nga naghahawak sa luyo sa kahoy sa luyo. Ha? Sa ako nang giingon, ma'am. Ako rin yung taguan. Ayaw ka bala ka. Dili mahibaw ini si Sir Alejandro. Basta, ayaw lang ko papahawa, ha? O, pabalik ka lang sa siyang trabaho si Lando. Imo kong gi-blackmail? Way sa si Lando, ma'am. Nakabati gid ko nga si Ma'am Shane ang nanugo niya og juice nga ipahatod siyang kwarto. Mao nga dito si Lando. O kung gusto ka mahibaw sa tinuod nga nahitabo, pamatia ang side ni Lando. Kinahala mo balik na ko ni Sir. Pakanon pa na ko siya. Tuod di ay. Ang yawi on niya, ma'am. Salamat, ma'am. Panuhay. Panuhay. Nganong nakitaan man gyud mi niya si Franco. Kini gyud si Franco ang nakaingon. Hello, madam. Doon na tayo importanteng istoryahan. Unsa ba? Magkita na lang ta. Sa naandang lugar. Okay. Biyat na langit ko ining bayan. Para way gubot. Hoy, Lando. Labay yun yung mga basura sa gawas. Unya, itanom ang mga liso sa buwak nga akong gida. Tuwa sa lamisa. Uy. Unsa mo to? Di na ko niya palayason? Oh, di na tingali kay gisugo naman ko niya. Oh, nga naman kahang nausaban ang una-una ni Ma'am Julia. Sir? Niyanan ako ang yawi, sir. Sige. Palimpiyuhi unya ni Lando ang maong bay.
Oh, sir. Mahimo ba ako matanaw karon ang bahay sa mga katabang, sir? Nganong dili? Mahimo nga sugdan na ninyo ang paglimpyo ini. Lando! Oh, Lando! O ba ni Kubi? ha? Asa man ta? Atong-atuan ang bahay sa mga katabang sa kakahuyan. Pero, di ba na paduulan dapita? Masuko si Sir Alejandro. Dili na siya masuko. Iyan na ni palimpyuhan na to. Unsa? Dali na! Excited ako makita sa mga bahay. Nga naman, Aha? unsa may naka-excited nimo sa maong bay? Ha, Helena? Aha? Ang ubang katabang gilikayan ka na dapita. Pero ikaw excited? Nga naman. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.